ako midua, wa pagyoy jutay nga daon, bisag sa dugay nga mga adlaw. Adi ko naguban, unya natunas o nawala na. Nagpabilin sa gihapon nga buhig saksi sa kong mata. Dito na tawo ang atong ugma nga gibalaan natong duha. Ang lagaw ay hatumangan sa gumang ipanumpatan. Dili na ko hikalimtan kadtong himayang atong gisawan. Kay dito atong namunga unang kalipay hilabihan. Adi ko og naguban, unya natunas og nawala na. Nagpabilin sa gihapon nga buhig saksi sa kong mata. Dito na tawo ang atong ugma nga gibala